Municipal Trial Court sa lungsod sa Minglanilla nasunog kagahapon sa udto. Pipila ka mga tao, lakip na mga court personnel nangaangol. Si Femari Dumabok sa report. Mato de SFO1 Derek Cordova sa Minglanilla Fire Station nga nadawat nilang alarma sa sunog. Nakapalarma kini sa mga kawani sa Minglanilla Municipal Hall nga atbang ra sa nasunog nga edipisyo. Sa post sa social media page sa mayor, gipaybaw niini nga moabot sa 11 ka mga tawo ang naangol. Lakip na niini ang mga court employees o gidala sa tambalanan. Human matod ni J. Arvin Posadas, traffic enforcer sa Mitcom, nga nakadungog siya og syagit sa pakitabang sa ibabaw nga bahin sa Municipal Trial Court ug nakita niyang aso. Iya gisulayan sa pag-abli ang pultahan sa ubos apan giingong nakalak kini. Hinungdan nga giblihan niya kini nga pinugos. Siyang pagsaka sa second floor sirado usab ang pultahan. Iya na usab kining gilungkab. Gingo dunay mga paso sa lawas ang 11 ka mga kawani ug uban pang opisyal sulod sa korte nga ilang gitabang. Subayon sa kabumbiruhan ang taho nga gituyo ang pagsunog sa building. Subayon sa Mitcom ang kuha sa CCTV aron matumbok ang katapusang tao nga migawas o aduol sa edipisyo sa wala pa kini masunog. Mikatapang sunog sa Post Office, Tourism Office, Youth Development Office ug sa Municipal Social Welfare Development Office. Mukabat sa 6.8 milyones pesos ang danyos sa gibilin sa maong sunog. Oba ni Marlon Melgazo, Femari Dumabok. GMA Regional TV Live.